Igsuon, kumusta ba imong kinabuhing kaminyoon karon? Na-scam ba ka? Basin gatuo ka no nga ang minyo puros kalipay lang. Mo nang pag-abot sa kasakit, wala na kayanan, wala ka pangandam, gibiyaan, gitalikdan ang kinabuhing kaminyoon. So far, kung atong tan-awon ang atong panahon karon, ang atong kalibutan karon, ubay-ubay na gyud sa mga magtiayon nga wala gyud kalahutay sa ilang gipanumpaan nga kalipay o kasakit, ilang saluhan ug ang kamatayon lamang ang makabulag kanila. Kay daghan ang pipila ka mga magtiayon, wala na gyud kalahutay sa ilang pagpuyo sa kinabuhing kaminyoon. Hinaot unta igsuon, ikaw karong namati nimong video, kumusta ang atong kinabuhing kaminyoon? Spark pa ba? Alive pa ba? Unsa ba nay problema karon? Ang bugto lang akong masulti nimo, ampo lang gyud ta. Kaya ang tanang butang mahimo yun sa pag-ampo igsuon. Dili ta magluya-luya sa pag-ampo, kay ang pag-ampo ligon yun na siyang sandata nga pwede tatabangan ni ana. Kinahanglan ang pag-ampo ato yun ang himuon sama sa pagkaon nga di ta mobiya ni ana. Kay kung unsa man ang imong problema sa kinabuhing kaminyoon karon nga ikaw rin ang side igsuon, pray lang gyud. Kay sa pag-ampo masulbad jud na siya. No, kung imong bana ron or imong asawa karon na ay mga di na nimo masabtan, iampo lang. Kung na problema na mo financial kawadon, iampo lang. Kung ugali na kay nakitang kinaiya niya nga wala na sa una, iampo lang. Tanan iampo ra gyud isuon. Dili sulbad nang magsapot-sapot ta, masukot ta, mangaway ta, hangtod man magbulag na dayon. Dili na maoy sukaranan. Kay balo ba mo nga mas dali ang tabang ug hatag nga grasya sa Ginoo ninyong magtiayon kung dili mo mag-away. Dili malayo ang grasya. Dayon kamong duha mag-ampo mo para dali masulbad ang problema. Amen.